and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Tungod sa nitabo nila ni Millie ug Michael, nagkahimamat sila si Nuring ug ang apuhan ni Michael. Mitabang pa kini kang Nuring pinaagi sa paghatag og kwarta nga ikapuno sa mga ginikanan sa tambal niini. Gidawat lang usab kini ni Nuring tungod sa iyang panginahanglan. Mibisita si Obita kang Emily og nakisulti siya kang Nuring bahin sa relasyon ni Michael og Emily. Ma'am, ibaw ko silang sitwasyon. Way gilimod na ko ang akong apo. May lain kang nagustuhan. Ang karibal sa akong apo bugtong sa kunong anak. Ug may pagkahambugero. Dili baya, ma'am. Ay, hambot lang. Basta kay maunay gisugilon nako sa kong apo. Noring, gimahal nilang usag-usa. Pwes suportahan tang ilang gibati sa usag-usa. Mahimo ba? Noring, Ma'am, pero ma'am, nagtungha pa man kod si Emily. naibaw ko. Sa kikaingon ko na, gisuginlan ko ni Michael bayan sa ilang relasyon. Ug wa sila magpatuyang sa ilang gibati. Bisan patuod og mga batanon pa sila. Wa igilimod na kong akong apo, Noring. Una niyang hinikugma si Emily. Og mauusab si Emily ngadto sa akong apo. Mga suportaran tang ilang relasyon tungod kay pulo sila mga buutan. Dili ba, Noring? Michael. Michael, kubyai. Ay, nakatungog ka, oh. Nagpangyaw-yaw siya sa ngahan sa akong apo. Ay, susiyon ko ng akong apo, ha. Base na og may resulta ng CT scan. Huwag hinaot ka, wala kung tayo daot ang resulta. Sige, ha, Noring. Prangka sabting guwa nga da. Wa man dayon ko makatingog. Gusto baya sad siya. Ambot nga no sad ko nga miabot man ang panahon nga may nagustuhan nako si Rafi. Siya mo'y akong nagustuhan alang ni Emily. Tungod tingali sa iyang mga regalo kang Emily. Kumusta naman sa di ay tuod si Rafi? Ay hala, mambita. Luya di ay ni Dong Michael do. Kadaghan di ay niyag sa og bunog. Salamat na lang kay wa mamatay, Patring. Auuhin huon. Uy, kuyawa di atong mga salbahis, ma'am, no? Nanulis pa, nanunggab pa. Kuyaw na disgrasya pa sila. Ay, ipahilo na ng mga dani mo, be. Na ikabinet o ibutang na diha. Pero limpyo'y una na ibutang diha. Ay, oo, Limpyo'y ma'am. sa- Oo, ma'am. Nindot mo sa abdiain ang kwartuha, ma'am. Naay rep, naay kabinet, naay sopa, og lamisa, og bugnaw pagid kayo ang kwarto. Maunigi kinahanglan ni Michael. Ron mamaayo si Agdali. Oh, ha, hindi ang kwartuha si Kuan, ma'am. Si, katuba iyang uyab. Emily ba ito ingaan, ma'am, no? Oo. Tuwas pikas kwarto o niya tuwas sa bang inahan dito. Mao ba? Man ako pahimutang sa mga gamit ni mo, ma'am. Imutan ako sa girlfriend ni Dong Michael, be? Ay, sige. O, panuktok lang dito. Sus, ma'am, taas pa yun sila kinabuhi, no? Dili pa yun ilang signos. May pagaingnon, ma'am. Alang gayud sila sa usag-usa. Dili ba, mambita? Hinaot pa, Patring. Na, sige. Dalian na nang gibuhat mo diha. Oy, ala no? Huwag ko tumaga na nuktok, oy. Gusto rin bagi kumutan aw sa uyab ni Dudong Michael. Ay, Ngano? ay, magpailaon ako, ma'am. Ay, helper ko nilang Ma'am Estila, ang mama ni Dudong Michael. Mutanaw lang unta kong Emily.
Natuog pa. Uy, mutanaw ra maguko, ma'am. Gikan sab ko sa room ni Dong Michael. Luoy sab kaayo siya, ma'am. Dali, sud lang. Pero ayaw siya pakigsulti, ha? Ay, salamat, ma'am. Ay, wala, natugi hapon. Uy, ipagkagwapo di ay niya. Ulala ka nindot now. Uy, hala, may samat siyang aping. Maudi ay nga nahigong magud siya at si Dudong may kinini. Parisunong sab sila ay. Ay, salamat talaga sa Ginoo nga wala sila mamatay. Oh, ay, ay, Kinsa ka? helper ko nilang Dudong Michael. Ay, ma'am, nagmata na siya ay. Nakatagbilaw si ma'am. Ma, Emily, anak. Salamat. Salamat ka nakamatngon ka na yun. Naibong siya kinsa ko, ma'am. Giingnan ako nga helper ko nilang Dudong Michael. Ay, sige, ma'am. Uy, aarin ako sa pikas room. Salamat, ma'am, ha. kariyot lang. Ah, Ayaw na pagkawas. ay, Nano, Inday? Si Michael, naunsa siya. Hain siya. Gusto ko makakita niya, ma. Unsay nahitabo niya. Giatiman pa siya sa doktor. Sama nimo, daghan sad siya mga samad. May na lang, kay buhi pa mo. Ay, sige, ma'am. Balitaan ako si Ma'am Hubita nga nakamat na ang imong anak. Excuse na, ha. Og, ma'am, salamat nga gitugtan ko nimo pagtanaw niya. Arin ako spikas room, ma'am. Ma, sorry. Wa ko pa ibaw ni mo nga mulakaw ko. Asaylo ako. Dili pa makaayo nimo ang pagsigig sulti day. Asaylo ako, ma. Matanaw ko ni Michael. Emily. Mabangon ko, ma. Ayaw pagbangon, ayaw pagbangon. Matandog ka ng imong samad sa abaga ug bukton. Oh, ngayon nagdugo. Si Michael, ma. Naara siya sa pikas kwarto. Nauwang lang mo og duha ka kwarto. Og giatiman siya sa iyang lula. Kung makahimo kong bangon, matanaw ko niya, ma. Ay, Emily. Pinita po ka grabe niya, ma. Una ko'y kalibutan sa lihita po na mong duha. Kaingon ko, patay na mi. Ma, I'm sorry. Pero gipanalipdan ko ni Michael na ang mga naunta ko sa tao. Duha sila, ma. Hold upper. Gikuha ang kwarta ni Michael. Alahas sa akong cellphone. Ikon ba na akong kitaka? Husto na. Dili lagi makaayo ni mga magsigi kag sulti, Emily. Pahuway mo imong gikinahanglan. Si Michael, ma'am, sultihin ko sa iyo kahimtang. Wa pa makamatngon. O gihuwat pa ang resulta sa iyang CT scan. Nganong ikaray ni Apatring? Si Tia? Dili siya muuli pa, ma'am. Pangunayan yun niya ang pag-atiman kang Dudong Michael. Pinangga mo gud kaayo niya ang iyang apo, ma'am. Buset. Ma'am, kung unsay kinahanglanon mo, kami lang si Tuding maoy sugua. Ayaw lang kaikog, ma'am. Sa? Nganong maikuguri ko ninyo? Gisulhan ba mo din eh? Ay, maubitaw, ma'am. Maubitaw kami lay sugua. O dili ba ako lang? Kahit si Tuding, humanog laba, mangutaw naman sabto. Si Tia akong gikinahanglan. Dili ko gusto nga malayo siya nako. Tuar man to siya kang Dong Michael, ma'am. Ang imong anak. Luoy baya sa kahis Dong Michael, ma'am. Nagkagsamad, ma'am, uy. May na lang kay wa mamatay silang duha si Emily. Emily? Oo, ma'am.
Ang girlfriend ni Dong Michael ba? Hunsang gupara ba, ma'am? Murag artista sa boy. Kung magkadayon sila, ma'am, as kanindutag liwat, ma'am. Labi pagid kay gwapa sab ka, ma'am. Di gyud mo uli si tiya. Mo mo to yung giingon mo samtang tuas ospital yang apo at turo sab siya dito. Kuyogi ko. Atuon ko. Muduaw kang Dong Michael, ma'am. Umaayo noon. Si tiya, bigta mo akong toyo. Papaulion ko siya din eh. Ha? Kuyogi ko. Sige, God. Kay, huwag magkatultol sa iyang kwarto. Unya, di lang ka mag-ilis, ma'am. Ha? Pakigol mo ng shoes ni mo. Ngayon, hinuon ka? Ayaw na pagsigig tabi, Patring. Ay, Tana! Hoy, Patring. Tug baya siya. Hoy! Doon na ta sa ospital, huy! alam mi ay katog dinis. Auto ni mo, ma'am. Bognaw. Uy, anak. Doon na tuod ka. Unahan lang parking, ma'am. Niya na ta, ma'am. Unya, kailangan ka diya. Nagtagap pa man ka. Saan mo abli, ma'am? Dili ko kumauwi ni ma'am. Kamaw kami sa kay ganina. Abli mo tundaan, God. Ikaw may nag-abli. Kalit si bayan yung babayhana, uy. Oh, abli na nyo rita. Mamistilas mo. Tingsi, baya. Ako na lang sira, ma'am. Dangha ka lang, Patring. Kamao kong musira. Bitaw, naglakaw. Katultul man ko. Lakaw dito. Ay, nausan, Miss Ma'am Stila, uy. Murag ako naman, uy, mo iyang agaon. Naara sa kuluyok. Ngano ka, Patring? Ay, Nagtingsi man ka? Ngano ka? ibuot lang ko, ma'am. Uy, si Ma'am Hubita, ma'am. Tiyan mo, oh. Ma'am Hubita! Ma'am, nagpakuyog na ako sa Ma'am Stila. Ay, tabagi ko ninyo pagita ni Michael. Wa na siya sa iyang kwarto. Tabagi ko pagita ninyo. Uy, hala. Wa siya sa iyang kaugalingon ni Stella. Tabag mo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!